Benji Talisig, 10 anyos gabata na kuhan og dulan Shin Mill. Shin Mill. 100,000. Riskyon din ni katropang Greg, no? Riskyo. Biktima din siya. So atong sayron ang Nakuhaan din siya. Nakuhaan? Nakakuha siya. Nakuha siya. Nakakuha siya. Okay. Nabawaan. Nakuhaan sa siya. Okay. Nabisto ba? Nabisto. Girescue di katropang Benji Talisig. XFM Police Report. Police Report. Dagang sila magkarabatapol karabang Greggy hipit nga turnover sa agani boto sa DSWD kini bang 10 anyos nga bata babae ang humangkini nga na bagatan sa usa ka labor dito sa barangay Basak sa Milabay nga adlaw kini man nga nagdala kini dulan 100,000 pesos o dulan o sa libo ka pesos ang kini mga bata sa kaning report nga brothers sa kini mga barangay tanod sa barangay Basak sa Lapu-Lapu City kini mga bata sa Tanagao nitong adlaw nako sa Milabay nga adlaw kinsa nagbibikinig usa ka 2,000 o kanang dulan usa ka 2,000 pesos nibuan nga ang mga bata usab nga mi aday ilang mo na diin matupang niya nga iyakin ko dito sa usa ka barangay nga diya sa may Dika Homes sa kini o barangay mo to ga dili kini nga ni ilang gabi pa respondihan sa kining taga-sagad yuman ang mga personel sa DSWD sa aton pinakalinis update kina Bang Paul sa naseran nga doon ay gihimong panag kaning panagtagbo sa ginikanas bata yuman ang kaning ang DSWD o ang tag-eskorta aron na mamahimong mga taga-kinig council kung usugit ang lindungan ng posibleng problema o yuman kaning ang nabos punto nga ni nahilabot man ang mga bata nga 10 anyos kuha kani mao nga kandidat nasaran nga sa PISA ang kini mga comment ubay-ubay mga negatibo yung mga positibo mga comment kay sanglit lagi nga mao nga posible kini nga gingon nga posible na pasagdama ka sa ginikanan ang kini mong bata nga nagakuha dulan usa ka 2,000 pesos so samtangan ana ba karon gi kanang gi amumang man among 10 anyos bata sa bota sa Department of Social Welfare and Development diya sa Lapu-Lapu City katapag depo katapag Greggy. Sa tupa na recover na ang maong salapi sa tag-iya katropag Benji. Yes, so by sa ato nakuha nga video katapag ni Paul din ako ihap gini sa akining responde mga tanong sa barangay Basak underneath sa leadership ni Kap Daday akining Chan yung auto nga dili kini nga ilang gitubag o gagi aron kay tungod kay minor man dali usab kini nga nawag sila taga DSWD aron may mo take over sa mga bata kung sa nga minor man ang mga bata babae katapang Paul katapag Greggy. Thank you ta sa Pikas Bahin. Sa Pikas Bahin ato pong ipasupod kini mo 1.5 gikan sa kini maabot sa 1.5 milyones pesos nga balo sa Subo ang nasagmit sa mga operatiba sa Drug Enforcement Unit sa Balamban Police Station sa gihimong drug bust alas 2:40 tag na kaganagnaon Pebrero 11, 2026 dito sa barangay Buanoy sakop sa Balamban nga resulta sa pagkasikop sa duha ka mga dinagpan o sa dinig hulagway nga high value individual. Ang mga dinagpan kailangan sila si John Philip Fuentes Arcilla 27 anyos nga taga Barangay Buanoy sa lungsod sa Balamban o ig-agaw nining si Noel Arcelia Almento 28 anyos nga taga Barangay Buanoy gihapon sa Lasugod lungsod. Ang grupo ni Pulis sa Colonel Noel Bulat ang hepe sa Balamban Police Station uban ang iyang mga operatiba minhimo sa pagronda dito sa nasgutang lugar o hinundan sa ilang pagposas human makuhaan og mga kontrabando sa Arcelia na sagmitan og drogas nga mao timbang adto na sa 225.54 gramos sa gidurang Cebu nga mogadilada usab kini sa 1.5 milyones pesos subay sa standard drug price sa Arcelia ang nakuha sab kini og usa ka kalibre 45 nga armas dunay magasin nga may sulod 7 ka mga buhing bala samtang ang kauban ni gigagaw ni Arcelia nga si Almento ni suway pa unta pag sibata og pagdagan nga sa alto sa pagronda mao to gidikopres mga pulis og na corner og nagbagay kini sa pagtubag nasuta nga si Almento di ay ang hagbungan og drogas ngadto na sa igagaw nga sa Arcelia gawas ni si Almento kanina nadagpan sa kasong pagpamaligya gihapon og drogas og didiskubrihan nga magkonsabo ang duha sa panayon nga pagkuha og detalye sa manag-agaw nga dinakpan miangkon ang duha nga usa ka ratsil ang hagbungan o gadrugas sa duha sa gihimong pagsusi sa igal nga kalihukan sa manag-agaw hibaluan nga halos tanang barangay sa lungsod sa Balamban
sila mo itig supply og drogas. Si Arcelia gihulagway nga street level individual kun SLI, samtang si Almento mo gihulagway nga high value individual kun HBI. Ang duha parehong magtabang og kasong kalabasan sa pagpahaliga og paghupot og droga subay sa kalabasan sa RA 9165 o Dangerous Drug Act of 2002, samtang si Almento dugang kaso kung si Arcelia dugang kaso pa nga ipasaka nini ang kaso kalabasan sa Republic Act 10591 tungod sa pagdirog armas sa iyang kaugalingon. Mo ka na mga report o update sa Lapu-Lapu City Police Station Inguman sa Balamban Police Station. Katropa, sa gipat na magkilimos sa magkapras gano'n sa Santon Herbal Oil sa katutuloy mga panuhot sa kalawasan, iabag lang ang Santon Herbal Oil, hinim o kini sa Yastol Incorporated, mapalit sa parmasyang butika sa lugar. Alas sa Regresyon Pilipino para sa Pilipinas, katropa, Benji Talisik, XM News. XFM Report. Benji Talisik sa imong report. Samtang sa Pikas Bahin na padayon nga konstruksyon sa Cebu City Medical Center. Layo na yun, Sugda na. Sige lang sugod ni. Murag 2013 pa rin kasugod. Laing pagsugod, laing pagsugod. Atong Siron, pinagi sa report ni Katropang Almi Mata. XFM Report.